Efeso Kapitulo 4. Busa, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad sa Ginoo. Mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga takos gayod, ingon nga mga tinawag sa Dios. Pag mapaubsanon kamo, pag maaghop, ug pag mapailubon kanunay. Ipakita ang inyong gugma sa usag-usa, pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti aron mutunhay ang inyong panaghiusa, nga hinatag sa Espiritu, diha sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usal lamang kalawas, ug usa ka Espiritu, ingon nga may usal lamang kapaglaom, ug alang niini, gitawag kamo sa Dios. May usal lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo, ug usa ka bunyag. May usal lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tao. Siya mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang matag usa kanato gihatagan og gasa sumala sa kabubut-on ni Kristo kay nag-ingon ang kasulatan. Sa pagkayab niya ngadto sa kahitasan, nagdala siya daghang mga bihag, o gihatagan niyag mga gasa ang mga tao. Unsa may gipasabot sa giingong pagkayab niya? Nagpasabot kini nga mikunsad una siya ngadto sa kahiladman sa yuta. Busa siya nga mikunsad maura usab ang nikayab saylo pa sa kalangitan, aron lukpon niya ang tibuok kabuhatan sa iyang presensya. Ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga tigsangyaw sa maayong balita, ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios, alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad, aron motubo ang lawas ni Kristo hangtod magkahiusa kitang tanan diha sa pagtuo ug sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. Unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balon ug mapadpad ngadto nganhi sa nagbalibali nga hangin sa pagtulunan sa malimbungong mga tao nga magpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat. Kinahanglan hinoong mutubo kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo nga mao ang ulo pinaagi sa pagsulti sa kamatuoran uban ang gugma. Diha kang Kristo magkahaom ang tanang mga bahin sa lawas ug magkadugtong ang tibuok lawas pinaagi sa tagsa-tagsa kalutahan nini. Busa kun mulihok ang tagsa-tagsa kabahin sumala sa katungdanan nini, ang tibuok lawas mutubo ug mulig-on sa iyang kaugalingon pinaagi sa gugma. Busa sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo, kansang mga huna-huna walay hinungdan ug kansang kaisipan anaa sa kangitngit. Nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios, kay wala man sila mahibalo niini tungod kay wala man sila mamati. Nawad-an na sila sa kaulaw, nagpatuyang na lang sila sa bisyo ug nagbuhat sa tanang kalawayan. Apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo mahitungod kaniya ug gitudloan diha sa iyang mga pagtulunan, kay ang kamatuoran anaaman ni Hesus. Busa, hukasan ninyo ang daang pagkatao, nga mao'y hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi, nag-anam kangilad, tungod sa malimbungong mga kailibgon nini. Kinahanglang bag-uhon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug hunahuna. Isulob ninyo ang bagong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. Busa, ayaw na kamo pamakak. Isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isikataw kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Kung masuko kamo, bantayi nga dili kamo makasala,
ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Ayaw hatagig higayon ang yawa. Ang kawatan, kinahanglan dili na mangawat, kundili magtrabaho na, manginabuhi sa matarong nga paagi, aron makatabang usab sa mga kabus. Ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong, kundili ang makatabang lamang ug makaayo sa mamati kaninyo. Og ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo, alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot ug kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay ug pag-ininsultuhay. Hikalimti ang bisan unsang kaligotgot. Pagkaloy-anay hinuon kamo, ug pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa, ug pagpinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo.